Ginoo, and I believe nga natay mga bisita karong buntaga. But before nato i-acknowledge ang ato ang mga bisita karong buntaga, gusto nako pasalamatan ang mga ga-invite sa ato ang mga VIP, sa ato ang mga bisita karong buntaga. Come on, ato silang palakpakan. Salamat sa padayon, sa paghigugma diha sa bulaton sa Ginoo. So karong buntaga, help me welcome ang ato ang mga VIP karong buntaga. If you have a sticker here or nakay VIP nga nakapilit sa imuhang sanina, please stand up. Hallelujah. Nabay VIP aning dapit. Come on. Paligog tindog. How about here? Nabay VIP. Paligog tindog VIP mga bisita. Hallelujah. Alang sa ato ang mga bisita karong buntaga, pwede ba ato silang pakpakan mga igsoon? Oh, we give you praise, Lord. Alang sa ato ang mga bisita karong buntaga, mo ingon ko sa inyo nga nalipay nalipay kaayo ang iglesia nga amo mong nakauban diya sa pagsimba sa Ginoo. And in behalf sa Happy Church family, kauban sa amo ang senior pastor, Pastor Alita Aliman, amo mong gi-welcome, amo mong gi-abi-abi, and we pray for more Sundays nga amo mong makauban sa pagsimba sa Ginoo. Come on, church! Let's give him a warm welcome! Excited na kay ta maminaw sa pulong sa Ginoo, but before ta moadto sa pulong sa Ginoo karong buntaga maigsoon, gusto lang ko magpahibalo sa tanan nga karong bulana nag-celebrate ta. For the information of everybody, the world celebrates Pastors Appreciation Month, and to all the pastors out there, especially to our senior pastor, nawala man si Pastor Alita nasa salud, to our senior pastor, Pastor Alita, we appreciate much ang imuhang effort and your all-out love sa bulaton sa Ginoo. Nabati na mo ang imuhang paghigugma sa iglesia sa Happy Church. Pwede ba atong hatagag makusog nga pakpak ang kinabuhi ni Pastor Alita? And I do believe nga kung mo-honor ka sa Ginoo, i-honor po sa Ginoo ang nag-alagad kaniya. Amen? Hallelujah. Ingon sa 1 Thessalonians 5:12 says, "Now we ask you, brothers, to give recognition to those who labor among you and lead you in the Lord and admonish you." So church, karong buntaga, let's honor our senior pastor in any kind. Gusto nako nga sa dihang muhatag ka sa ato ang senior pastor karong buntaga, kanang gikan gyud sa imuhang kasing-kasing, either a sum of money, or mo kiss ba kaniya, or mo say thank you ba kaniya, mo say I love you ba ka. I believe ang mga leaders, girimay nami kung unsay kuan, gi-instructan mi. So, if ganahan po ka nga ipaapas nimo or house unlock ang imuhang ihatag ni Pastor Alita or a brand new car, walay imposible diha sa Ginoo. But before we honor our senior pastor, pwede ba atong panhion si Pastor Alita? Dayon manindog ta mga igsoon, atong ipataas atong mga kamot, o ato siyang ilid diha sa pagampo. Hallelujah, we give you praise, Father God. Oh Lord, hallelujah, you are in our midst, Father God. Oh Father, we thank you, Lord, for the life of our senior pastor, sa iyang gugma sa pag-alagad diha kanimo, that she may, we pray, oh God, that she may continue to serve you, honor you, love you, until your second coming. Grant peace, blessing, and abundant years in serving your ministry. In Jesus' name we pray. Ang tanan mo ingog. Ang tanan
tanan mo yung I love you, Pastora, in the count of 3. 1, 2, 3. We love you, Pastora! Sige, let's honor our senior pastor. Come on, come on. Come on, come on, come on. Thank you for the life of Pastor Elita. All right. And to share a word, let's welcome our very own senior pastor, Pastora Lita Aliman. Praise. Good morning, second service. Salamat sa pag-honor sa inyong pastor. In the spirit world, sa Christian world, nagyoy month to honor the pastor. Lately lang ni siya naitabo. Bago-bago lang ni siya naitabo sa Christian world. But kabalo kay Igsoon, kung doon ay Women's Day, Teacher's Day, kung doon ay, sa pa nga day, Muslim Day, salamat kay Dunay Pastors Appreciation Month. Salamat kayo sa pag-honor sa mga pastor, di lang ako. I have 24 network pastors behind me, 12 men and 12 women na nag-support sa ministry, nag-support sa pastor, nag-support sa bulaton sa Ginoo. Kay dili makaya ni pastora sa kadaghan ninyo nga naa sa kingdom sa Ginoo nga maatiman. Imposible kayo sa one man sa sulod sa iglesia. Palakpakan po nato ang atong 24 network pastors. Patindogon po nato atong 24 network pastors kung naaman dire. Atong mga network pastor, please stand please. Tanang network pastors, kana. Lingi-lingi mo. Mo na atong mga network pastors na pa dire. Si Evan, dito si Pastor Boy, si Pastor Banji, sapa dire si ako magulang, si Pastor Ayuping, si Bebet, si Leslie, si Juan, si Joy, si Jake. Pa, wala na ko dahil nakita ang akuan pa. Si Rusing, sa mga hayag mong kayo ani. Salamat sa Ginoo. Thank you po ninyo sa inyong pag-support sa ministry. Wala ko dire kung wala mo. Wala ning galing ko dire. Salamat po sa inyong kinabuhi. Palakpakan nato sila. Thank you, Lord. Isod ko ani kay wala na siya ikapit dire sa kilid. So, kay luwag-luwag ang akong saya, mahulog sa dirari. So, conscious kay ko nga matagak na po dire, mabot na sa uwos. So, ato pong, inumduman na to sa prayer atong mga pastor. Kay kung doon na may attacking, may tabo, una ang pastor. Inumduman na ito itong mga mentor, no, nga, gikan mi sa Manila for 3 days conference sa G12. Si Pastor Cesar Castellano, si Pastor Uriel Baliano, kauban sa iyang pamilya. Hinumduman nato sa prayer tungod kay karong mga panahon na intense kayo ang buluhaton sa Ginoo. Ning kuan na siya, ning kuyanap na siya. Panahon na gyud ni siya sa harvest. Sa tibuok kalibutan, nakita na nako ang kamot sa Ginoo sa atong panahon karon. Siguro no tayo makita nga daghang kayong buhat sa yawa, hang kaayong gihimo sa kaaway. But mind you, dako kayo ang gibuhat sa Dios sa tibuok kalibutan.
Doon na gani karoy evangelist na to nga retire na siya. Ang iyang ministry is nasa Africa nga naghata o naghimog mga krusada. Nag-aim siya karon og 30 million ka mga African nga makauban sa krusada tungod kay kanang kinahanglan gyud ang maayong balita. Makaabot gyud sa kinatumyan sa yuta ug mao na ilhanan signal na sa hapit na pagbalik sa Ginoo. So apil ta ani nga kausa mga igsoon, amen. We are all pastors, gitawag ta sa Ginoo. Siguro naatay nag-lead nga pastor, but sa ginagmay nga grupo dunay mga pastor nga nagdumala og mga tawo og nagkuan kanang nagtudlo og naggiya. Dili man po, wala man po ko'y bulsa. Ito yung tanang kong kinuot dire, dili man yun mabulsa. So, nawala ko. Sa to? Nagdumalgag may nga grupo. You are still a pastor to the small flock. Palakpakan na tong mata ko sa karong buntaga. Okay. Palihog tindog mo sa pulong sa Ginoo. Welcome ang atong mga VIP karong buntaga. Salamat sa Ginoo nga dunay mga nagbisita uban nato, makauban nato sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. James chapter 4 verse 13 to 17 for the word of God. Sa Ibinisaya, Santiago kapitulo 4, 13 to 17. Mubasa ako sa English, then mapaingon ko sa Bisaya, sa NIV. James chapter 4, 13 to 17. Now listen, you who say, today or tomorrow, we will go to this or that city, spend a year there, carry on business and make money. Why do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this or that. As it is, you boast in your arrogant schemes. All such boasting is evil. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them. Ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon, karon o ugma, muadto kami sa syudad, ug magpabilin didto usa ka tuig, aron mamatigayon, ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang akong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo og nangandak, dili kini maayo. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini nakasala. Amen. Let's pray. Sabat mo ani nga prayer. Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pulong. Alang kanako karong buntaga. Padayon ko, pasabta sa imong pulong, aron makakinabuhi ko, sumala sa imong gisulti kanako. Ako ning gidawat karon, pinagi sa pagtuo, sa ngalan ni Jesus, Amen. Tingkod mo mga igsoon. Usani sa mga blessing nga nadawat nako, sa pagkatuon ako sa conference, but I have also napog ko'y mga butang nga gi-impress sa Ginoo nako. Mahitong ani nga verse, giuluhan ni nako or giuluhan po ni sa nag-share ni ini og tema nga nagingon, what is life? What is life? Unsa man ang kinabuhi? Siguro doon na kay lain-lain nga tubag karong buntaga. What is life? Sa man gyud ang kinabuhi? Sa man gyud ang kinabuhi nato diri sa kalibutan? Siguro lain-lain atong panguna-una niini, lain-lain nato paghulagway. No, ang kinabuhi, siguro mingon ka, ang kinabuhi kung daghang kwarta malipayon. Kung walay kwarta na, wa gyud lami.
Ang kinabuhi nindot kay nakoy asawa. Lain mong description what is life. But this morning, tugutan nato nga pasultion nato ang Biblia. Unsa man gyud ang kinabuhi? Unsa man gyud ang imong kinabuhi igsoon? Kanang ning sulpot ra ba ka des kalibutan o pagkalan pahuman mawala lang ka? What is life described by the word of God? Baliko nako, daghang kay ta kagulagway what is life. But according to the word of God, mahaunta, makamatata, makita nato atubangan sa Dios unsa di atong kinabuhi diri sa kalibutan. Okay, are you ready? Are you ready? Praise God. Atong lantawon ni, according to the word of God, what is life really? Una, Santiago Kapitulo 4, versikulo 14. James chapter 4, verse 14. Ningon ang Bible, sama kamo sa gabon nga makita sa makadyot ug unya mahanaw. You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Gihulagway di ay ta, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, gihulagway nga gabon. Kinsa nakakita gabon? Unsa mang adlaw orasa nimo adlaw? Unsa mang gyud nga panahon makita nimo ang gabon? Kaadlawon gaulan. Unsay paagi nga ang gabon mawahing na mawala. Sadyang mo apir ang kainit. Mo apir ang adlaw, ang gabon mahanaw gyud na siya. Ug ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, gihulagway nga temporary. Ang gabon, wag yun lang magpabilin diya. From Monday to Sunday, from January to December, ang gabon, naara sa kadyot, na gani panahon walay gabon. Kung dili ting tugnaw, kaayo, labi na sa atong siyudad, hinoon siguro sa mga bukid-bukid, makita yun nimo ang gabon kung panahon sa buntag. But seldom nimo na siya makita. But ipakita sa Ginoo sa iyang pulong, nga atong kinabuhi diri sa kalibutan, temporaryo. Mugawastan, natawo ta, kaman mawala. Muna ang kinabuhi. Dunay utlanan. Dili ni siya permanente atong life diri sa kalibutan. Ikaduha, 1 Peter chapter 1 verse 24. Giyon sa paghulagway sa ni Apostle Paul, Peter, ang kinabuhi according to the word of God. Ang kasulatan nagingon, listen paminaw pagayigsoon. Ang tanang tawo sama sa sagbot. Tanaway mong tapad, nakatakpad kag sagbot. Sama sa sagbot ug ang tanan niyang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Murag gabalak ang Bible, no? Ang kinabuhi nimo sama sa sagbot. Niya magyay bulak diri og sagbot pod. Nay dahon og nay bulak. Kay kasal ni Denden gahapon. Alang sa kasayuran sa nakailan ni Denden. Naay bulak. Kita di ay ang atong life diri sa kalibutan. Gusto na ipakita sa Ginoo bagay siya. Daghang kay mga hambugiro nga mga tawo. Kanang munang gipatanaw ta, unsa ra di ay ka-simple ang atong kinabuhi. You are like sagbot nga naay bulak. Ang sagbot malaya, ang bulak malarag ang katahom niini. Yes! Muagi gyud tag 24 ang hawak, karon 40 na. Ha? Pagkon bitaw kanang ang bulak bitaw, pag bago na siyang muapir kanang mugawas, pirtig yung tahuma, pirtig yung humuta. Gihulagway ka na sa atong pagtubo. Guwapa kayo. In the midst 18, anto sa 25, pero pag abot na sa 50, 60, mga larag ng ngipon, ilisa nagpustiso.
Mga larag ng buhok. Mga upaw na. Managko ng hawak. Managhan ng bilbil. Nangalarag na. Ingon ang Biblia. Ug kini mahanaw na. But pasabot, gihulagway ta sa temporary atong life. Mung bulak og dahon, temporary ra na. Sa dihang makita na nimo, kani sunod si mana, 100% laya na ni siya. 100% kani mga tagak na ni sa ayang gipungpungan. And life is like that according to the Word of God. Gusto sa Ginoo makita na to. Bisan pa sa atong pagtubo, dili permanente ang atong paglantaw sa atong kaugalingon. Tanaw-tanaw ko sa akong picture, atong kuan pa ko, 24 pa akong hawak. Ikumparar karon sa 40 ng hawak, mura kog na, ingunani na daya nga akong naabdan. Sa ato pa, og sa bulak pa na, nangalarag na. Inay, tanaw ni mong tapad, wa pa ba na malarag? Sa karon kung wa pa ka malarag, moabot gyapong panahon malarag ra ka. Busayaw kami nung sining ng alarag na. Kay special kayo ni, doon na special kasilyas, 20% sa aeroplano, 20% sa pagkaon. Yes, a privilege sa nga ng alarag na. Woo! Thank you, Lord. Number 3, what is life? According to the Word of God, Psalms 102 verse 11. Ingon ang Bible, my days are like the evening shadow. I wither away like grass. Daw anino sa kagahapon ang akong kinabuhi. Nalaya ako sama sa sagbot. Mailan kang buhi kay doon na kay anino. Ug ang anino di na mo appear kung walay kahayag. Right? Tanaway mong tapadog napabanay anino. Bitarabang kalag-kalag. Ngayon siya, wala na lagi kay anino. Mapakita niyo mo ba? Kaya ng anino is sign of life. Saan ta maghigda ang tao kay patay na? Wala bigyo kay anino. Kinarin may naslungon. O tindog lang ka, buhi pa ka, napa kay anino. And that's the reality of life. Mauna siya ang atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo ipasabot sa atoa. Then, number 4, Psalms 103, verse 14 to 16. Naingon ang salmista, nasayod siya, nasayod ang Diyos, diin kita gikan. Nakahibalo siya nga kita gikan sa abog. Tanaho na po imong tapad. Lingi agyo na, nakatapad kog abog. Ganina gabon, sagbot, bulak. Karon unsa na gyud? Abog na gyud. Kinsay nay gugmag abog? Kinsay ganahan nga naiabog silang balay? Unsa atong buhaton sa abog? Atong papaon, atong trapuhan. But grasya o kalipay sa Ginoo, gigugman niya ang mga abog. Yes! Gigugman niya ang mga abog. Amen? Palakpakan na to ang nahigugmang abog. Ingon ang Bible, gikanta sa abog. But pasabot kaniya atong lawas. Kining gisudlan sa atong kalag. Giumol ni sa Ginoo. Originally, from the dust of the ground. Gikan sa abog sa yuta. Giumol. Ug humag-umol, unsa gibuhat sa Ginoo sa abog. Gihuypan. Giblow niya iyang life sa abog. Ug ang abog na himong buhing kalag. That is the work of God. Nagpadayon ang Bible na ingon, ang kinabuhi sama sa balili. Mutubo siya og mulipang ingon sa ihalas nga bulak, unya huypon kini sa hangin og ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. That is life. Number 5, Psalms 90 verse 10. Psalms 90 verse 10 alang sa nag-notes. Kapituan katuig. Unsa nang kapituan sa Bisaya English? 70. Lamang gayud ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kawaluan, 80.
kung ligon kami. Apan, pulos lamang kagulanan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Usa ka pag-confess, pagsugid sa usa ka tawo nga nag-ila kung kinsa gayud siya. What is life for him? Ingon ang Bible 70, di ay mga igsoon, human ang lunok sa panahon ni Noah. Ang kalibutan gilunupan. Wala mo kabalo, wala ta didto, pero nasulat sa Bible, the first world gilunupan. Nganong gilunupan ang unang kalibutan? Gusto sa Ginoo mawas out ang sala. Kay ang sala sa tao sa panahon ni Noah nakapalingiw sa Dios. Wala siya malipay sa gibuhat sa mga tao sa times ni Noah. Og ingon ang Biblia, gidesisyon na niya, iyahang hinluan ang kalibutan. So nagpadala siya glunop. Nawas ang kalibutan, si Noah og ang iyahang mga anak mauray na saved dito sa ark. Pero nagpromise ang Ginoo, sa generation ni Noah, human mo gawas sila sa arka, kita na karon, apil na ta sa maong generation. Ningon ang Bible, tama na lang sa 70 ang kinabuhi sa tao, sa kalibutan. Kung maabot mag-80, grasya na na. Pero akong pamaning abot gyud akong mama og 92. Naradya, mang patas kamot, mang tindog, mang tindog. 92. My mother. Ay matapadan ng duha ako ng mga igsoon. 92. Naapay uban 100. Si Billy Graham, 102 naman siguro siya. No? Grasya na. But imagine ka, sa atong time karon, tinuod yun ang statistic. Ang pinaka-mubog kinabuhi sa statistic karon, ang mga lalaki. Pinakamubo ang existence sa kalibutan, sa statistic. Daghan kaayong mga laki, gamay ra ang mga edad nangawala na. But the promise of God, yun ang Bible, 670, 80 kung gratsya sa Ginoo kung 80, amen ba? Pero unsay gisulti, puros kagulanan, puros kasamok ang makuha. Human ana, mawala. Okay, number 6, Ecclesiastes chapter 12, verse 7 and 8. What is life? Iyon ang Bible. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas. Ang tanang nailawas mo singgit. Napata sa lawas. Ingon ang Bible. Mo pauli sa abog ang atong lawas. Kaysa abog kinigikan. Ug ang atong espiritu kanang nagpuyo sa sulod sa atong lawas. Mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Ingon ang Biblia, wala gay kapuslanan ng tanan, matud pa sa maalam, ang tanan walay kapuslanan. Salamat sa Ginoo. Tungod kay gipakita ta nga ang atong kinabuhi, atong lantawon, privilege kayo nga niapata. Privilege nga karong orasa, alas 10 na hapit, naapa ko gatindog. Naapa ka? Waka kabalo unsang alas 11, alas 12, waka kabalo tomorrow. Mahuman ang imong kinabuhi. Gipakita ta sa Ginoo. Ngayon siya nga, kamo makapanghambog yun mo. Maingon mo sa inyong kaugalingon nga, ato kong Amerika, dito ko manginabuhi, dito ko magnegosyo. Ingon ang bilang, panghambog man ang inyo. Pangandak man na. Ing na hinoon, kung maluoy ang Ginoo, kabubuton sa Ginoo, mo adto Miss America, mo stay me dito, kung maluoy ang Ginoo. Puhon. Ato pa, doon na kay pag-ila that your life is in the hands of God. Amen? So ang Biblia nagtudlo ng to, ing napugpuhon. Kay kung di kami upuhon, nangandak nga ka ana, nanghambog ka, ikaw mo'y tagay sa imong kinabuhi. Yun ang Bible. Life is short and borrowed. Inay mong tapad, life is short. Ang kinabuhi mo bo, hinulaman pag yun. Unang mga, ang Diyos mo'y naghatag, ang Diyos mo'y mukuha,
himayaon ang ngalan sa Ginoo. Ingon si Job. Ingon si Job, sa iyang kinabuhi, daghang kay siya gagian, daghang siyang pagsulay. Pero siya, Lord, kung imo man ning kuhaon, you can do that. Ikaw naghatag, ikaw ang mukuha. Simbahon ang imong balaan nga ngalan. Now, nga naman, why? Nga gipahibalo sa Dios, pinagi sa iyang pulong kung unsa ang atong kinabuhi. Kay basi nang uban, wala sa kabalo. Siguro kung siya nga, amo, abot pa kuguan. Nindot man kayo na nga, Lord, paabutag yung kog 80, Lord. Paabutag yung kog 90, Lord. Nindot man kayo na, no? It's a prayer nga ang Ginoo magpasidungog. Taga pag yung kog taas kayong kinabuhi, Ginoo. It's a prayer. But ang Diyos ra gyud mo'y makabuot kung when. I-answer ba niya imong prayer, moabot kag 90, or another way, siguro, dili makaabot, but still God answers prayer. Pero what lang sa imuhang gusto, kundi sa iyahang tukma nga panahon para sa imuha. So balik ko na ko, nga naman, nga gipahibalo man ta sa Diyos, pinakisang pulong, ungan sa tong kinabuhi, tungod kay, gusto niya, ang mubo o hinulaman na to nga kinabuhi, dinhi sa kalibutan, magamit alang sa iyang purpose. Alang sa iyang, matod pa sa conference, alang sa iyang assignment, alang sa iyang katuyuan. Gipahibalot ta, time is gold. Nga ang atong kinabuhi, especially kay naluwas ta, especially kay giluwas ta sa Ginoo, gihimot ang katawhan sa Dios. Gusto sa Ginoo nga mapulfill na to ang purpose nganong naluwas ta. Gusto niyang mapulfill na to atong assignment sa dili pa ta niya kuhaon. Nga makabaluta nga short ra gyud ang life, unborrowed ang life. I must fulfill my assignment and purpose sa Dios karon. Dili ugma. Kay tomorrow, iyan na sa Diyos. Amen pa ba mga igsoon? Matuman na yung katuyuan. Dili sa ginuhuna nang to. Nga angay nang tong buhangton or mahitabo. Yes, doon na kay plano. Yes, doon na kay kabuton. But kung di na nimo isanghit sa Ginoo, dili mapulfill ang purpose sa Ginoo sa imong buhaton, impas tanan. They call me the richest man in the world. I own the finest cars, tailored suits, all the power that any man can wish for. I even have my own butler follow me around wherever I go. My name is Steve, and I'm worth $900 million. You probably wish you were me. Everyone does. I mean, why wouldn't you? Just look at me. Look around. Have a look at the stuff that I have, that I made. No one helped me. It's from my hard work. Everything I want, I click. What's my name? It's your boy Steve here, self-made millionaire, butler right in the back. Master Steve, sir. Jump! Me. Sir, it's an important phone call. Busy. It's from your doctor. The results are in. Hello. Steve, I'm not sure how to say this, but it seems the tumor's terminal. Nah. This can't be right. Judging from the results, I could say maybe 4 weeks. He said I have 4 weeks to go. I'm really sorry, Steve, but there's absolutely nothing we can I'll do. pay anything. Mr. Please, Steve, Doc. I'm so sorry, but it seems that not even your money can help you now. Please don't do this to me. My heart, everything's gonna go. My money, my power, everything's going. Please stop. Sabtan na ninyo, pila iyang work.
$900 million. Pagingog jump pod. Uto-uto, kaya na may kwarta. Pero unsay balita nga di niya madawat, 4 weeks na lang siya tungod sa tumor. Unsa may mapalit sa money kung moabot ang kamatayon. Walay makabayad, bugti sa kamatayon. Swerte pa siya, kagipahibalo siya nga 4 weeks na lang. Usay ra bang isulti sa doktor nga 4 weeks, mahimora ng 2 weeks. Wag yung specific ang doktor, bisag mo diagnose pa na nimo 1 year nang imong puyan. Kung di pa na panahon nimo, di pa jud na nimo panahon. But gihisgutan lang na, gihatagan lang tag picture. Kung naaman ta sa climax, naaman ta sa pinakapukpok sa atong success, sa atong career, ang kwarta, di madala. Ang kinaadman, di madala. Ang madala nimo kanang imong gipundar para sa himaya sa Ginoo. Amen? Palakpakan sa nato ang pulong sa Diyos this morning. Hallelujah. So bisan pa kang imong edad moabot og 100, still it is short and borrowed. Ikumparar ni sa plano sa Diyos nga imong puy-an sa walay katapusan nga mao ang sunod nga kalibutan sa diyang mituo ka sa gibuhat ni Jesus dito sa cross o gidawat nimo siya nga Ginoo og personal nga Dios sa imong kinabuhi. Og imong gikinabuhi, imong kinabuhi after sa kabubuton sa Dios. So igsoon, bisan pa balikon ako i-compare sa eternity, mo bitang galingkod ka diha kay mituo ka nga mopuyo kag langit. Agamay ra ni amen. Mituo ba ka nga pumuyo kag langit inigbiya nimo sa lawas? Kay kung di ka mo tuo, mamiya ta aning buildinga. Dili ko mo tindog diri, di ko mo serve sa Ginoo kung dili ko assured mo atog langit tungod kay nag-serve ko and I received Jesus as my Lord and Savior. Nga kabalo ko akong tanang sala gibayran ni Jesus dito sa cross. Mo hinungdan mo adto kog langit. Dili sa akong kaugalingong binuhatan, kung dili humana gibayran ni Jesus ang atong mga sala para ang tanang mudawat o muto niini maka-assured sa langit nga mupuyo sa walay katapusan. Balikon ako, kinsay assured matog langit. Nahara malagi na. Kay kung patas pa, kitang nang lingkod dire, wa tay assurance matog langit. Katong mga tao dito musimbalag bunyag, kasal. What's the use? Ingon si Paul. Ingon si Paul. Kung nga akong pagtuo, wala ning eternal nga promise sa Ginoo, ay mga untag mag-inom. Kung sa post na nato aning magtigom, but salamat sa Diyos. Ang iyang pulong naghatag ng tog kasiguruan. Nga sa dihang gidawat nato ang iyang gibuhat dito sa cross. Mituo ta sa gibuhat ni Jesus. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish. Dili maimpierno, but will have eternal life. Ug ang 1 John chapter 5 verse 11 and 12, mao ni ang testimonyo. Ang kinabuhing walay katapusan naa sa anak. O ang midawat sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Ang wala mo dawat sa anak, walay kinabuhing walay katapusan. Tapi ka imong tapad. Igsoon, naglingkod ka diha. Padayon kag lingkod diha. Do na kay assurance sa imong kinabuhi. Sunod nga kalibutan. Oh. Nganong ang tao nga wala makahibalo sa kamatuoran, gusto gyung mo adto ang iyahang loved ones matug langit. Kay di ato gusto nga mo spend man gud og eternity. Mo igsoon, sigpit ang dalan paingon sa langit ngon ang Bible. Mo bitaw ni nga unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Salamat sa Ginoo. Sa ding midawat ta sa pulong sa Dios
nagpadayon atong kasiguruan nga atong kinabuhi nga short o barod nga duna kini eternal nga puloy-anan nga giandam sa Dios para nato. So dili ta makapuyan sa pag-ila sa Ginoo. Amen ba? Okay. So balik ko na kung kingon ni James, Santiago Kapitulo 4, 13-15, ang ani ay isulti ko kaniyo, kamo nag-ingon karon og ugma, muadto kami sa syudad, magpabili nito ko sa katuig, aron mamatigayon og makasapi. Wala ko masayon kung unsay may tabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon, nga makita sa makadyot, ug unya mahanaw. Mao kinahangay niyong isulti, kung maluoy ang Ginoo. Lugwayan niya ang akong kinabuhi, makabuhat kita sa atong buot-buhaton. So doon na natay lingwahe karon. Muadto ko sa Manila, itugot sa Ginoo pohon. Amen ba? Doon na natay pakapin. To kay mao na gisulti sa Biblia. Okay, ngon ang Biblia, kung kabalo ka nga mo ni angay nimo buhaton, wa nimo buhata unsay ingon, nakasala ka. No, so language na nato, pohon, itugot sa Ginoo. Pohon, maluoy ang Ginoo. Muadto ko sa Cebu, manginabuhi ko, mo trabaho ko. Pohon, sa kaluoy sa Dios. O gingon ang Biblia, kung kabalo ka nga insakto na, kung wala nimo buhata, nakasala ka. So Ephesians chapter 5 verse 15 to 16. So be very careful how you live, but not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Busa, tungod kay gipiyalan pataaning kinabuhi karon, nagaginhawa pa ang kalag pinagis atong lawas. Ato gyung pahimuslan ang kinabuhi nato diri, mahimaya ang Ginoo. Amen, igsoon. So, dulang tay angay buhaton. No, salamat kay buhi pa ta. Ni apata sa lawas, makabuhat pa ta sa assignment sa Ginoo nato, sa purpose sa Ginoo nato. Kay kung patay na ta, di na ta kabuhat. Now is the time. So unsa man ang angay natong buhaton, sugod karon o nakasugod na ta, mapadayunon o mapadayunon. Di na tumalimot nga mao ni angay nato karon nga kinaiyahon o kinabuhion. Number 1, kinahanglan doon na tayo priorities atong kinabuhi. Kabalo mo anang priority? Doon na ba tayo hatagag una? No, unang pagtagad. Ningon ang Bible sa Matthew 6:33 to 34. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Nadia? Okay, palihog tanan basa. Go. Each day is enough trouble of its own. Shh, shh, listen. Nganong usahay, di ta kahatag og value, priority sa Ginoo tungod sa worry. Wala pa gani mahitabo, nabalaka na ta. Nakakaon na gani ta karon, mabalaka na ta kung say kanon na tuugwas buntag. Nakasanina na ta karon, mabalaka ta. Sa old life na ko, sa daan akong kinabuhi, wala pa ko kaila sa Ginoo. Dayon nag-leave ko sa akong pagtudlo. Nagpuyo ko sa amis. Akong bana ray trabaho. Napuno gyud ko og gisakluban kog kabalaka. Mura ko og gisulod sa usa ka box nga ang kabalaka to ako dito nahumol. Magtanaw ko sa akong mga anak, 4 kabuk anak nako. Kalima si Cynthia. Wala pa siya matao. Magtanaw ko, ang akong kabalaka ni Saka nag-asa pa ingon, usa kay pa eskwela sa mga anak no, mamatay na ta akong banan mo. Nag-una-una na ko, kaya biyahin niya, madisgrasya at kumana, usa kay ako'y buhi sa akong anak no, wa na di na ko katulog, nervyos na ko. Unsa di ang mabuhat sa kabalaka, wala pa nahitabo, imo nang gidawat. As if mahitabo.
Munang murag ang problema, wa pa niabot imo nang gidawat, munang di nakakatulog, magnervyos na ka, mura na kagwa na'y mabuhat, ang kabalaka, dako kayog damage, ilabi na sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Munang ang Bible nagingon, aron ang kabalaka, matangtanggi ka na to, seek the kingdom of God first. Unaha ang Diyos. Kung nakailan na ka sa Diyos, unaha imong relasyon sa Diyos. Unaha imong devotion sa Diyos. Unaha ang simba sa Diyos. Unaha basa ang pulong sa Diyos. Hatagig prioridad ang givalue sa Ginoo. Kay kanang butang pagkaon, ibiste, ibalay, isakyanan, mga kuanra na siya, mga sobra na pakapin na. Ingon ang Ginoo, and all these things, unsa maning things gingon sa Ginoo, ito atong kinahanglan. Simple ra kayo ta. Mubiya ta ning kalibutan na. Bisan pag mansion atong balay, bisan pag unsa kadagan atong property, mubiya ta. Simple kayo gusto sa ipaabot sa tuwa. Kayo usahay magkapuliki ta sa mga butang sa kalibutan. Nalimta nato, we are temporary, borrowed and short. Nakalupad ta ba? Ingon ang Ginoo, halt. Don't you know, your life is short and borrowed? Seek me first. Pangita ako. Kabalo ko kinahanglan kag luto, pamahaw, paniudto, panihapon. Kabalo ko kinahang kag bisti. Unahon lang ko nimo. Masuod lang ko nimo. Ni anak ko ang tanan. The source of everything is me. Naapa ka na ko, nag-supply pa ko nimo. Kung di ko nimo unahon, wa kay time sa reading, wa kay time sa worship, wa kay time sa Ginoo, tanan na lang nakabisi ka, eskwelahan, balay, tanan. What is? Pagkahuman sa kinabuhi, sa may madala na to? Walay millions, walay cars, walay balay. Igsoon. Hello! God is good. Gusto sa Ginoo ipamatata. Kay usay balik ko na ko. Takas kay tagpangandoy, dili man nasala. But igsoon, atong tanahon, what is priority? Unsay prioridad? Nga gusto sa Ginoo mahitabo. Atong isalig niya, ang atong concern. Let's be close with God. Wala na'y kumo kung imuhang himuong devotion ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wa nay kumo kung hatagan nimo first ang Dios sa imong time sa imong kinabuhi. Hatagan nimo siyang panahon. Determined to live for Him. Pag kinabuhi sa pagkamatarong sa Dios. Pag kinabuhi everyday sa word, kung mahimo ang imong kinabuhi nagsunod sa Ginoo. Determined to love the Lord most of all sa imong kinabuhi. Sa di ay masuod ta sa Ginoo, makita dahil nato nga ang Diyos value kaayo nato. Mayong tag mawala ng tanan, di lang ang Ginoo, kisa nakastorya na. Pero na'y panahon, siguro nga matakluban ta sa mga unsa man gani, pagkinahanglan, di nato sa atong pagkatawhanon, sagad tang makalimot. Pero salamat, ang pulong sa Ginoo buhi everyday naa sa atong lamisa. Gusto sa Ginoo mubasa ta, mapahinumduman ta that our life is short and borrowed. Igsoon, taga na to siya time. Kung siya ang una, walay lugar ang buhat sa yawa sa atong kinabuhi. Walay lugar ang kabalaka. Og na-experience na nako karon. Since I found Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. Ako na ginang kikanta, Lord, the longer I serve you, the sweeter you grow. Gusto sa Ginoo nga, atong kinabuhi ba? Samtang niya pata dire, mailhan nato ang Dios kay pauli man taniya. Dili siya strangers atua. Dili siya layo sa atua. Ug ang panahon nga buhaton nato na is now. Inantawan, now. Ingnay mo kaugalingon, now. Basig na kay mga priorities. Unahon yun din ako. Unya na ang Ginoo. Now. Marcos 12:33, nagingon ang Bible.
Busa ang tao kinahanglan mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, tibuok niyang salabutan, tibuok niyang kusog. Kinahanglan gigugmaon niya ang iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni aning duha ka sugo kaysa pagdalag mga mananap nga sunugon ibabaw sa laran ug sa paghatag ubang mga halad ngadto sa Dios. Ang purpose nato nganong naluwas ta is to love God and to love people. Amen ba igsoon? Unsay purpose nga naluwas ka? Isinggit daw na, be? Isinggit pag yun, be? Murag di pag yun kayo? Yes! That's your purpose. That's our assignment. Nga maabot ka sa punto, di ni mo ibaylo ang Diyos sa imong uyab, sa imong bana, sa imong anak, sa imong ministry. Kundi God is all. Siya akong priority. Siya ang akong unang gigugma. O gingon ang Bible, ang tanan, igadugang ra. Makaigugma na kasi mong anak, kaigugma si mong bana, masuplayan ni mong pagkinahanglan. Ito ang atong Diyos, usa ka Diyos sa prinsipyo. Ang mutuman sa prinsipyo, makadawat sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Number 2, keep on coming to God in prayer. Usay buhaton nato karon prioritize God. Dayon ayaw glunga sa prayer. Kuming kag prayer, ayaw gyud bitaw og istorya sa Ginoo. Sulti gyud sa Ginoo. Prayer is connecting to God. Communicating to God. Istorya ra kanang prayer dili na mautong natong hibalan sa una nga mag-memorize ta. No, prayer is unsay naa sa imong sulod nga sadang mo kunik ka sa Ginoo, maistorya nimo sa Ginoo sa maghigala ang Ginoo. Mao na siya ang prayer. Siguro doon ay panahon nga, doon na tayo hiniusa nga pag-ampo, no, kana sa atong prayer sa Sabado. Pero kung kita na isa sa atong balay, doon na siguro tayo time of prayer. Pero prayer must be continuous throughout the day. So unsa gani imong sitwasyon, isulti sa Ginoo. No? Kanang imo bang hunaon o imong tuuhan, nga ang Diyos kauban nimo pirmi. Once I travel, mutong ko sa Lord, salamat, kauban ka na ko. Lord, samtang naglupad ang eroplano, nagstorya ko sa Ginoo. Pagtupas sa Lord, salamat, nakaabot may Lord, manakay, miguan ron, salamat. Prayer is continually communicating, connecting to God. Gusto sa Ginoo nga mutabang nato ug mahimaya siya sa atong pagtawag niya. Mga igsoon, nga naman ang prayer is powerful sa mga tao, sa mga Christian. Ang Christian nga may nampon is powerful. Ang Christian nga di may nampon, powerless. Marang usahay, doon na tayo need nga, dili na, wala matagbo, wala, unsang ngalan, Messi, kay wala man ito ipaibalo sa Ginoo. Usahay na ay sakit sa atong pagbati, di na ito isulti sa Ginoo. Siya ramay mo ayo, dili ba? Siya man ang tubag sa tanan. So kinsa man itong sultian. Lord, ginsulto mo kung ganina nasakitan kay ko, Lord. Atong yun ang isulti sa Ginoo. Kaya kung di na ito naisulti, ang atong pagbati, maunay mo lumos na to. Di na po, masakitan na po ta. Nag-umawid ang sakit diha. Wala na ito masulti sa Ginoo. God is God of all comfort. Gusto siyang mo-comfort na to. Kay walay usa ka tawo diri di masakitan siyang isig ka tawo. Gusto sa Ginoo ma-comfort ta. Gusto sa Ginoo magawas nun ta. Hello? Unsa ang life? Short, temporary. Prayer is trusting God everything. Ang pag-ampo is pagsalig sa Ginoo sa tanan. Prayer, makapa-aware nimo sa spirit world. Ang prayer, makadawat kag guidance, makadawat kag proper direction. Kani nga church igsoon, natawo ni tungod sa prayer. Amen ba? Miani, naingon ani ta because of prayer. Giprotektahan ta sa Ginoo because of prayer. Ang prayer, maunay breath na to. Gininhawa na nato. Kristohanon kinanglan, alive ang atong kinabuhi in prayer. So ayaw pailog sa unsamang disturbo. Doon ako'y nakita sa social media nga katong Kristohanon nga gikan siya natulog, nimbangon siya kay magdevotional siya, but kita ato.
Ang Bible nas tubangan, ang cellphone nas tapad. Bangon siya kay magdevotional kunuhay siya, kan siya na mata. Basa sa Bible. Basa siya Bible 5 minutos, gibutan niya ang Bible. Kuha siya sa iyang cellphone, social media for 1 hour to 2 hours. Nag-scroll sa iyang Facebook. Pila ka minuto sa Bible? 5 minutes. Sa social media, 2 hours. Saan na nimo? O saan mo pagkaila sa Ginoo? Kung 5 ka minuto ra, imong pagduol sa Word. Unsa man, ang may importante, ang pulong o ang Facebook. Yes, maka Facebook ta. But magilty ka kung nagas-Facebook ka, wa kay time sa Ginoo. Ako magilty ko anay soon. Konsensya na nako. Akong gidisiplin akong kaugalingon. Karon ingon ko sa akong kaugalingon. Di na ko mutanawa ng salita. Di na ko mutanawa. I must discipline myself. Kinahanglan niya akong time, useful ni for the kingdom of God. Ano man, short man, barod pag yun. Wako kabalo, ganun sa akong time, paimuslan ni nako. Inay mong tapad, short and borrowed, i-value na to ang life. Hello? Hello? Ayaw pag-ingon nga, batanon pa man ko. Bilekson, sa menteryo. Asuroy na ba ka? Okay. Hebrew chapter 10 verse 22, busa manuol kita sa Dios uban ang matinud-anon nga kasing-kasing, lig-on nga pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa bisibis mahinluan gikan sa konsyensya nga sad-an ug sa lawas nga hinluan pinaagi sa tubig nga putli. Do na tay access. Wala nay gakural nato. Pwede natang makasulod permi sa Ginoo. Pwede natang makaistorya permi sa Ginoo. Wala na'y sala nga nagulang nato, gibayra na ta sa Diyos. Ato ning pahimuslan. Number 3, purify your heart and your thoughts. Putli inyong una-una ug mga panghuna-una ug pagkasing-kasing. Kung ka purify to free from guilt or evil. Kana bang gawas nun ka sa mga hugaw sa imong huna-una ug imong kasing-kasing. Muna'y puta mo to purify. Muna yun ang Bible, 1 John 2, 15 to 17. 1 John 2, 15, 17. Ayaw niyo igugma ang kalibutan, bisag unsa nga sa kalibutan, kung igugmao niyang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanan nga iya sa kalibutan, unod nung kahilaw, kahidlaw, tanang gikaibdan sa mata, gipasigarbo sa tao, dili iya samahan kung dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naninini, nga gikaibgan sa tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa walay katapusan. Amen ba? Little eyes, be careful what you see, what you see. Little eyes, be careful what you see, for the Lord above is looking down on you. Little eyes, be careful what you see. Little ears, little feet. Ngano man, unsay atong nakita, nga dungog makahugaw na sa atong mind ug sa atong heart. Be careful kung sa tanaw nimo sa television. Be careful sa social media. Be careful sa tanang makapulyot sa imong huna-huna. Tungod kay kabubuton sa Ginoo, ma-purify ta everyday. Gusto sa Ginoo, limpyo ta everyday. Amen? Limpyo ta, nahinluan ta. Kay kung limpyo ta, makakonekta diretso sa Diyos. Makabati dahin ta sa presence sa Ginoo. Ma-feel dahin na to. Ano man, God is righteous. Ingon ang Ginoo. Pagbalaan ka mo, kay ako balaan. Pag matarong ka mo, kay ako matarong. Makakonek ka dayon. Kay wa man kay sabit. Naka-amen pa ba ta, Igsan? Ay, number 4, the last. Ihatag ang pinakamaayo sa Diyos. Give the best to God now. Best your time. Ayaw yung nga, unya na lang. Unya, nagmay time ko. Pero sa mga bago, siguro masulti pa na. Pero kung ikaw, 5 nakakatuig, 3 nakakatuig, nagdungog sa pulong sa Ginoo. Pero kung ingnon ka, sa unya na lang. Manimba ta, unya lang, manglabas ako. Daghang kay kog labunon. Unya na lang. Pero mga igsoon, give God the best now. Because time is short. And time is borrowed. Pahimusla na to.
nga niya pa ta sa lawas, makabuhat pa ta, makahimaya pa ta sa Ginoo. Basig magmahay ta nga wala to mabuhat ang ngaya tong buhaton. Don't make excuses. Obey God now. Obey Him now. Give Him the best now. Best time of worship. Ayaw tuguti nga malit yung kamuanig simba. Tagaig yun ang Diyos og unang time. Kung imong time alas 9, ari diri wala pa'y time, give God the best. Wala ko katulog gabi, magsoon kay di ko kumpiyansa sa kong alarm. Mata ko alas 12, sayo ko natulog, alas 7. Na ako'y alarm, pero ako makumpiyansa sa kong alarm. Pag mata ko, alas 12 pa. Uto na ko naman, ako'y alarm, mga alas 3. Hantod, ano kong nabilaraan ni Lord? Why? Dili ko gusto nga bisa gamay nga time. I must give God the best. Ano man, short and borrowed. Give God the best time. Ayaw tagaig sobra. Una na ka dito, dahil sobra na lang ang Ginoo. Ang utana ta asar, ka lang atong kusog, tanan na to, gikan tanan sa Ginoo. Give God the best worship. Reading the Word of God. Best service. Kung nag-cell group ka, ayaw gyud himo ang excuse ang mga butang nga dili ka kaapil and you are a leader. Ayaw na pag binata karon. Pag mahamtong nakakaron. Buhat ang pinaka-best service sa yuha, palua pa. Igsoon, this is for the service, for the glory of God. Buhata ang ngay buhaton, raising disciple. Give God the best of your tithes and offering. Kung wala pa ka, makaginaiya, dugay na ka, still nag-hold pa ka sa imong panalapi. Imo panggitikasan ng Ginoo sa imong panalapi. It's time now to give God the best sa imong panalapi. Nang may uban God, wala dire siguro, imbis ilang kinitaan 30 mils o sa kabulan, muhatag o sa kalibo, nanikas ka sa Diyos. Kung nakabalo ka sa Biblia. You have income 100,000, muhatag lang kag 2,000, nanikas ka sa Diyos. Hibalui ka ng money nga naani mo. Nakaproduce ka ana because of the wisdom of God, the strength of God. O ang imong paghatag sa bulaton sa Ginoo, dili mabinipisyuhan ang usa ka tawo, na binipisyuhan ang buluhaton sa Dios nga niya pa sa kalibutan. Una ingong gani si pastora, makita gyud kinsa ang mga tawo nga nanimba sa sulod sa iglesia by the kuan unsay gibuhat sa Ginoo sa church. Unsa ka mga tagon ang mga tao sa church nagasimbolo na unsay nahatag sa Ginoo sa church. Imagine ang nahatag sa Ginoo sa church. Kagahapon doon na tayo bisita sa kasal ni Denden. Nindool na ko siya from another church. Amazed kayo siya. Siya, pastora, wa ko mag-expect in ani day ang building ninyo. Amazing kayo ang gibuhat sa Ginoo sa inyong kinabuhi dire. Kinsa man ang himaya iya sa Dios nganuman kitang tanan nahimo tang kaparte sa paghatag sa buluhaton sa Ginoo. Amen ba? Kung di ka Christian, wala ka, dili, you are not included. Pero kung naluwas ka, kaparte ka nga church, igsoon, it's time, panahon na. Ako sa dang nakadungo ko, started, sugod ko. Pero kung maminaw ng uban nga, nang negosyo ang simbahan, wala kong maminaw na, naminaw ko sa Diyos. Kay kabalo ko, kung sa gisulti sa Diyos, tinuod na. Kung sa gisulti sa Diyos, mutuman siya. Dili makako na tong Diyos, amen? Sa prove it. Kinsa pa may makalali sa Ginoo na niya ang tanan. Ngani na ako'y nabasa sa, nag-discover mga scientists, na amaze sila. Ang galaxy, the most amazing thing nga nabuhat sa Ginoo is the universe and the galaxy. Wala na maka-discovery, wala na ikasulti ang mga siyensya. Mahitungod sa unsa ka vast ang galaxy. Kung ni-acknowledge sila, there is someone above, most wise, all-powerful. Kung mao ng Diyos nga atong gisimba diri, nasa atong taliwala, ang Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikson, mga tao di kasabot na to. Kaya di magyud sa kasabot. Hantod nga sila makailapod sa Ginoo. Pero imong tapad na kasabot na. Maka-encourage na. Di na mo put you down. It will put you up. Amen? Ako, dili ko mo mga katahuan sa iglesia
gina-encourage, dili kay through the word lang, but I experience. Gi-experience na ako ang grasya sa Ginoo. So invest in God's kingdom. Don't give God extra. Magmahay ka. Kung accumulate kag kwarta diri, wala ka mag-invest sa kingdom sa Ginoo. Sayang kayo ang imong kinitaan. Wala mapusli ang bulaton sa Ginoo. Let us prepare for tomorrow. How? It's now. Priority ang Ginoo. Unsay number 2? Prayer. Number 3, purify your heart and your thoughts. Number 4, give God the best. Manindog mo palihog, igsoon. Siya ka basan the Lord. Hallelujah. Samtang nagbarug ka diha sa presensya sa Ginoo. Di na ko itugutan nga mulabay kini nga panahon. Nga di ka kapamalandong sa angay nimong buhaton diha sa Ginoo. Sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios karon, unsay mga butang nga angay nimong gi-reconcile sa Ginoo, buhata na karon igsoon. Ug akong prayer di lang ni karon, kundi makapamalandong ka everyday sa imong kinabuhi. Unsay importante sa Dios, himo ang importante sa imong kinabuhi. Don't waste your life. Life is short and borrowed. Samtang ibaya imong kamot sa presensya sa Dios. I know nagministeryo ang Ginoo sa imuha. Unsay mga areas sa imong life nga angay pa mamuhat karon ang Biblia. Just commit that to the Lord. Lord, I want to reconcile my prayer life, Lord. Gusto na ko mo increase pa ko, Lord. Do this. Talk to God. Lord, nag-desire ba ko, Ginoo? Gusto kong gamiton nimong pulong nga puhon kung itugot nimo. Lord, hugaw kay kong nahuna. Daghan kaayong issue sa akong una-una o kung kasing-kasing. Lord, cleanse me this morning. Ngunit time nga mo ministeryo ang Espiritu sa Ginoo igsoon. Ayaw tuguting nga mo gawas kaning building nga. Huwag wala magministeryo ang pulong sa Diyos. Kung dunay mga butang nga mga dili importante sa imong kinabuhi, di na siya kanang, dili siya value at ubangan sa Ginoo. Pangayo sa Ginoo nga matangtang ka anak. Lord, matangtang ko sa bisyo. Matangtang ko sa akong ginabuhat, Lord. Nga nagkuha sa akong panahon sa akong relasyon o nimo. Do that, Exxon. Lord, salamat kay short and borrowed. Ipamata ko ni mo, Ginoo. Hallelujah, Lord. Sharabasan the Lord. Sharawande. We allow your presence to move in this place, Lord. Himo aming maalamon nga katawhan nimo, Lord. Makita na mo ang value nimo sa among kinabuhi, Lord. Sharabababayande. Soraboyala kasanda, Lord. Harabababashanda. Harababababa. Kung nagtipig kag sala diha igsoon, kabato na kag relasyon sa Ginoo, ask God forgiveness this morning. Kung daghan kang kay mga butang nga wala na buhat, kabalo ka nga ngay buhaton, ingon ang Bible, nakasala ka. But sin has a provision. The blood of Jesus maka-cleanse nimo karon. Receive that cleansing this morning. Sa ngalan ni Jesus, gikan sa imong una-una, gikan sa imong pagbati, gikan sa tanan nga nag-disturb nimo, sa ngalan ni Jesus. Sarabababaya sande. Sorobobobo shakabasanda. Determined to love the Lord with all your heart, with all your soul. Determined, choose God. Shakabasanda. Life is short and borrowed, Exxon. I pray nga magmaalamon ka sa ngalan ni Jesus.
I pray nga magbaalamon ka sa ngalan ni Jesus. Paggamit sa imong time, paggamit sa imong kusog, paggamit sa imong panalapi, I pray ana ang kaalam sa Dios sa imong kinabuhi now in Jesus name. I release wisdom from the Lord sa imong kinabuhi karon sa ngalan ni Jesus. I pray masaturate ka karon sa gisulti sa pulong sa Ginoo in the name of Jesus. Dito mo depart nimo sa ngalan ni Jesus. Mamuha to makikstorya to nimo sa ngalan ni Jesus. Hangtod nga matuman nimo ang kabubuton sa Dios imong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, akong gideklara sa imong kinabuhi karon, magmaalamon ka sa ngalan ni Jesus. Receive that in Jesus name. Receiving na Lord, maalamon ko. Lord, magmaalamon ko. For my life is borrowed, my life is short. Oh, Rabasanda, Lord. Hallelujah. Give God the best clap offering this morning. Best shout of praise. Oh, we give you praise. Salamat. Short and borrowed, but we have eternal life. Short and borrowed, but we have eternal life. Amen? Mubo ra tuod o hinulaman, pero nakabaton ta sa kinabuhi ni Kristo, kinabuhing walay katapusan. Lingkod mo, Mike Zon.